Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Mga higala ug mga igsuon, akong kaliwatan ug akong katawhan. Tuo sa Dios. Tuo nga siya mao. Og nga siya ang milalang sa tanang mga butang, lakip sa langit ug sa yuta. Tuo nga kamo kinahanglan gayud maghinulsol sa inyong mga sala ug magpaubos sa inyong mga kaugalingon sa atubangan sa Dios. Kamo sa kanunay magmalipayon ug mapuno sa gugma sa Dios. Kamo dili maghunahuna sa pagpasakit sa usag-usa, apan sa pagpuyong nga malinawon. Kamo mutudlo sa inyong mga anak, aron dili manag-away ug managbingkil ug maglakaw diha sa pamaagi sa kamatuoran ug maghigugmaay ug mangalagad sa usag-usa. Muhatag sa inyong kabtangan ngadto sa mga kabus. Og tan-awa ang tanan niini nga mga butang, mahimo diha sa kaalam ug kahusay. Kay dili panginahanglan nga ang usa ka tawo mo dagan nga labaw pa kaysa iyang kusog. Ug sa katapusan, ako dili makasulti kaninyo sa mga butang diin kamo makabuhat og sala. Apan magbantay kamo sa inyong kaugalingon, og sa inyong hunahuna, og sa inyong mga pulong, og magbantay sa mga sugo sa Dios, og magpadayon sa pagtuo sa unsay inyong nadungog, bahin sa pag-anhi sa atong Ginoo. Gani ngadto sa katapusan sa inyong kinabuhi. Amen.